Kumusta mamuron? Hugaw mo o limpyo? Limpyo gitingali mo kay nanganhiman mo. Di magitaganahan mo anha sa publiko nga hugaw, manamin gyud, maligo gyud, ana tanan nga buhaton maningkamot kita nga limpyo. Pero ang nakaapan di ta kamaong manglimpyo. O nay problema. Kana bang maghuna-huna ka nga limpyo ka pero hugaw di ay mo nay kuyaw. Kinsa man dinhi ang moingon ako pader limpyo gyud kaayo ko ta sa kamot. Tanawa di ba gaduda na mo. Naay gisulti si Jesus sa atong ebanghelyo nga nabati naman sa dinato ang makahugaw gyud sa tao mao kanang mugula gikan sa kasing-kasing kanang dautan nga gikan sa kasing-kasing mao nay makahugaw. Ya tinuod gyud na siya kay ang mosulod nato di man na makahugaw. Mao na sige tag tap kay sudlan niya tag virus. Di ba? Sakto? Unya, unsa may nisod sa kasing-kasing ni President Putin og ni Zelensky? COVID? Mas grabe pas COVID. Kaya nga naman, mupatay sa iyang isig katao. Mupahatag og krisis sa tibuok kalibutan. Kana mo na rin ang gawas sa kasing-kasing ni Putin o ni Zelensky o sa mga nialayon nila. Gi-virus na. Di ba? Sige tap kay makamatay ko ng COVID. Naiko ni sodrong virus ay perting daghanang nangamatay. Muna kining sala nga magikan maginis atong kasing-kasing maunay makahugaw. Bisa dong sang salaa hugaw gyud. Nagi-mention ni Jesus diri pagpanghilawas samas gibuhat terus kadaghanan sa mga batan-on bisan dinhi sa atong parokya siging pakighilawas way mga kasal siging pabunyag way mga kasal hugaw yang anong hugaw man unsa man ang hugaw? What is dirt? Dirt is what is dirt ba? Unsa man ang hugaw? Marumi. Ano yung dumi? Marumi. Sigihan man ta ng sultis una full of germs ba niya ang germs ko no mo create na og sickness niya ang sickness mo create na og mo produce na og death. Mo na likay gyud ang hugaw aron way germs niya wa say death. So ang ending di ay sa hugaw is death. Kaning pakighilawas portining mo patay og tao. Kana ding AIDS, kanang AIDS. Siging pakighilawas laki og laki, babay og babay kay gusto lang yung makighilawas apatay AIDS. Hugaw na. Pagpangawat kaning pagpangawat pila nakabuk na nga matay aning pangawat, di ba? Patay gyud sa pamilain. Kasina, jealousy, sus daghanas na nga matay nas jealousy.
Kana bang kasina ba? Sinahan. Hasta gani pare, patay. Sininahay lang na. Pagpagarbo, asos. Mao ni ron. Silinski o kwan. Garbo na. Garbo ba? Ako'y haod. Ingon sa Silinski. Ingon sa Putin, ako'y haod. Ingon sa Silinski, ako'y haod. Patay. Ato sa dinis Pilipinas, kadaghang nagpinatyanay tungod ng garbo. Ato mga politicians, apil na gani mga pari, ginarbuhay, patay sa kaning pagpanglimbong. Kana bang sa tawagan ng panglimbong, panghudas, pangtraidor. Oy, hastas Jesus, patay ang panglimbong ni Judas. Mo na siya. Munay kisa may ninyo din nga digyod mamakak ta sa kamot. Nang tugan yung tinuod ba? Mao na patay ta. Kanang kahakog, mao na rin hinungdan porting daghanang nangamatay. Ano man, hakog ba kanang mangwartag yung mayo? Perting pataya. Pamaligya ng mga pagkaon na daghan kay chemicals. Pagharon lang yun mga kwarta ba? Hala na nagdaghang chemicals, kay bao na guna sila kanang ni-approve diha, anang ipanghimo nga mga feeds, ang ni-approve na, kay bao na guna daan. Kini ra ba, yay, chemicals ra ba ni, mupatay ra ba gini, muna karon, mukalit lag atake, 26 years old, 30 years old, 36 years old, nga naman, corrupted naman ang mga major organs, kay natigob naman dito ang daghan kay chemicals nga sugod pa pagkabata. Kinsa ninyo dinhi nga wa gyud makapainom og gatas sa inyong bag-ong na tawo nga bata within 6 months. Kinsa dinhi kanang wa gyud ba mo ana sa kanang kimika kanang gatas ba? Pulos na no. Sa una kuan ra gyud na sana breastfeeding. Kami na usa ka tuig, hapit mo sa katuig hangtod paglutas breastfeeding. Katong ato mga tiguang sa una, patutoy. Nagoy joke sa una, perti man pobriha ninyo, bay niya, unom naman nakabuk yung anak, purti naman ang daghana, di mo maproblema sa kaon. Okay raman kay ang ako ra mga asawa pakanon, mututoy lang ming tanan. ang asawa ra pa may mukaon, ang mama, silang tanan adto na lang sila mututoy kay sustansyado magayon ng gatas sa inahan. Ikumpara na nimo anang gatas gikan sa kutaw-kutaw, nalayo ra kay tanan. Pero karon ay sus, mao na ginabuhat. Mao na gibuhat karon. Ganahan na kay karon ang mga babae, mga inahan nga slim ilang lawas, dili sila lusyang tan-awon. Ala siging tingal anang naang mga butilya nga tos anak, manaingon sila mga gatas na skanding baka o uban pa, tanawa ang batasan sa anak, murag kanding, murag baka, usahay mura sa kabaw, manungay na, manungay. Ano man, tinisod ito, tinisod. Nya, sama ni, muna matod pa ni Kristo, kinahanglan gyud nga sundo nato ang balaod sa Ginoo. Ngano man dili gyud ta magmahay kay siya goy gabuhat nato. Tanawa diri sa atong ebanghelyo sa unang pagbasa, hastagod ang lapok. Ang lapok ba tagaan niya kinabuhi basta mosunod tas Ginoo. Ang lapok gihuypan kitang tanan di ay gikan itas lapok. Lingi anay mong tupad. Na lapok ra kagikan. Na ang kuna na
lapok ra ka ay pagpakaron inon niya palimpyo-limpyo ka na imong naong, paputi-puti ka na imong naong, aron ka nindo tanawon, lapok ra ka, padong ra gyud ka sa pagkalapok. Tanawa dias bahak, oh, maapil gyud ka sa lapok. Na. Karon sa may importante, ang kalag muna diri sa atong salmo, dayga ang Ginoo, kalag ko. Ang gihuyop sa Ginoo nato na dili makamatay kung dili makabuhi, ang iyang makabuhi nga gininhawa muna na ang kalag nga ato nang atimanon, ato nang i-preserve unsaon man, limpyuhi ang kasing-kasing gikan sa sala. Limpyuhi gina imong kasing-kasing. Kung naakaroy gidumtan, limpyuhi. Kung daw kay kakaron, pagmanggihatagon unsaon man, palit og slat. Practice, palit og slat. Maadik yung ka lagi magsige na kagpalit nya dili ra ka dinhi mo palit, manghatag pag yung ka ngadtos uban, maanad man ka kay maro man kay nang Ginoo, basta musugod kag palit og slat, tudluan kaniya pagkamanggihatagon og diha dapita limpyo kayo kag kinabuhi, bisag hugaw pa kag naong, limpyo kag kinabuhi. No, lingi ay mong tupad, inapila na kaslat imong napalit sa SBF daghan daghan na kag slat napalit. Gahapon ang atong halin miabot na og 926 ka slots. Pakpak. Nala na. Paspas manghalin karon murag 75,000 pa 74 slots ang nahibilin sa SBF DAG San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces. Sige, limpyuhi imong kasing-kasing, madasig yung kagpalit og slat, madasig yung kapag panghatag, madasig yung kapag tabang sa imong isikataw, bisan pa anang kontra nimo or ni kontra nimo, maganahan na kay kamutabang, ug mauni ang makapalimpyo sa tao. Unsa may mahitabo, kung kita limpyo, ang mga tao dili mahadlok, muduol nato. Di mo yung ba, ug hugaw kayo, kahugaw, mahadlok. Pero kung limpyo ka, mugakos pag nimo. Tanawag manggihatagon kay ka, nya di jud ka maningil anang utang, di gid na ang tao mulikay nimo. Muduol pa na, mugakos pa na nimo, kay magpadugang na sad. Bitaw. Pero sigig paningil ko utang, di ba layo pa ka, simang na ng tao, hadlok na nimo, hugaw kay kagnaw. Di tinood kanang imong mga anak, di na nimo kusion, di na nimo sigag hapak, dili ka magsigig badlong, magsige ra jud kag hatag, magsige ra jud kag pangga, sige ra jud kag sabot nila. Oy, igabot mo sa balay, mo kapyot na nimo, mugakos na nimo, muhilak pa nagmulakaw ka. Pero siging kusi, siging hapak, siging yaw-yaw, di ba igabot nimo, musibat na, mupakpak pa na sa ilang kasing-kasing. Yes, to na, nilakaw na. Salamat ito. Asa man to, musimba ko, yes, musimba. Uli siya niya na, niuli nang yawa kasimbahan, yaw-yaw na sa yaw-yaw. So sugawa ni mugdaong, di ba? Hindi na, nindog na ta.